May hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa kang Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 antud sa 42. Mao kani ang istorya pagbisita ni Jesus dito kang Marta ug ni Maria na balay ug ilang igsuon si Lazarus, no? Atong niaging simana ang atong gisgutan mao gyud ang parable sa Good Samaritan, no? Nakita nato nga kontra gayud sa Hudyo ang mga Samaritanhon nga gani ang ilang istorya mas labaw pa kini mga Samaritanhon labaw pa sa mga pagano. So ngani ang Samaritanhon pareha biyag worship, no? Pagampo, pagdaig, paghimaya dito sa Ginoo, no? Maora gyapon ang gituan sa mga Hudiyo. Kani nga ebanghelyo makita nato o madungog nato nga si Jesus, no? Naay iyang mga aksyon nga sukwahi sa mga Hudiyo. Kani sukwahi sa kultura sa Hudiyo. Mao kani sumusunod, brothers and sisters. Nga siya sa iyang nag-inusara siya nga nakikistorya sa mga babae ni Marta ug Mary nga dili niya kanana ang relative, dili niya kadugo igunsa, og siya mismo giserbisyuan nining mga bayhana, og ang iyang panudlo sa mga babae o sa babae ni Maria diha gyud gibuhat sa balay ni Maria. Of course, Jesus may gugmaon magid siya nga mo bisita. Labi na sa iyang mga amigo, no? Amigo man niya kaayo. Kani si Marta ug si Mary. Enjoy magid siya, no? Malipayon gyud siya pagka maabi-abihon nining mga igsuona. So, maabi-abihon, hospitality, no? So makita nato ang duha ka kanana ang diferensya sa ilahang mga aksyon ni Marta ug ni Mary samtang bisita si Jesus, no? So brothers and sisters, to the gospel. In verse 38, unya samtang naglakaw sila, misulod si Jesus sa usa ka balangay diin may babaeng gingan Marta nga midawat niya sa balay. So sumaybot pasabot ini nga Marta gani mo ang lady, no? Or the Lord, or mao man ni ang feminine sa babae nga my Lord, my lady, no? So but pasabot ini my Lord, babae lang siya. So muna siyang gitawag Marta. In verse 39, ang igsoong babae si Maria milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang pulong, no? So pagdayon ni Jesus palingkod niya dito diretso nagplastar si Maria sa iyang tiilan ug naminaw sa kanang panudlo ni Jesus. So kani siya dili i-confuse nato nga si Mary Magdala. Diferensya kani siya nga Mary kay there are about 7 pito ka Mary sa bagong kasulatan o New Testament. Muna ang aksyon ni Mary masaway gayud kini sa mga Hudiyo kay dili man kini aksyon sa usa ka babae, no? Aksyon man kani nga maglingkod sa tiilan sa ato ang Ginoo o sa lalaki o sa iyang bisita. Aksyon lang kini sa mga lalaki labi na mga disipulo. So unsa may nahitabo ini niya si Marta, grabe gayud kayo niya kanana ang involved, no? Grabe niya ka balaka nga kanana ang pakanon si Jesus. Grabe niya ka balaka nga siya mismo nag-inisit dayon og prepara sa pagkaon. While si Maria, sa ako nang ika-istorya, naglingkod dito sa tiilan ni Jesus og naminaw, no? So kung tanaw nimo si Marta nagprepare og pagkaon,
no? Nagpreparar og pagkaon, physical nga pagkaon para kang Hesus. Samtang si Maria naminaw sa spiritual nga pagkaon. So duha ka pasabot sa atong gihisgutan nga pagkaon, no? Pagkaon spiritual o pagkaon nga kanana ang physical. Muna, brothers and sisters, atong ihatag na dayon ug wala kita maminaw primero sa Ginoo kay ang Ginoo nga istorya, seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Sa atong pagbuhaton kanunay, primero gyud ang Ginoo sa ato ang pagampo o pagpaminaw. Di gyud ta maproblemahan. Para bitaw sa ato ang mga project, sa ato ang mga desisyon sa atong kinabuhi, unahon gani nato diretso atong gustong buhaton, maproblema gyud labi na sa atong naglukat na og kanana ang passport kay gusto siya madto sa usa ka lugar. Dito na siya manabaho, nag-resign na siya, nagampo na siya, Lord, tabangi ko ning passport para makalarga gyud ko, Lord. Ang pangutana karon, kausa man nimo gi apil ang Ginoo sa imong plano. Pag decide na nimo moadto kag laing lugar, nag-resign ka na, nagkuha na ka sa imong passport. Pag human og dili ka madawat sa trabaho, dili ma-release imong passport, basulo na nimo Ginoo. Parehanay kang Marta, naghatag siya og problema sa Ginoo diretso. Wala gani siya mangutana, wala siya magampo una, wala siya maminaw, no? Unang atong ihatag kanunay ang atong concern, ang atong kabalaka o kaguol dito sa Ginoo apan giapil ba nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi? Diya sa imong pagampo? Naa ba kanunay ang ato ang Ginoo? Nangonsulta ba kita? So brothers and sisters, muna siya ang ato ang pagtulunan makuha nato kang Marta o kang Mary. Sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang personal nga mga panginabuhi adlaw-adlaw. Naba kanunay ang pagmahay, kaligot-got ka po, pagduda sa isig-usa, gamay lang mga butang ang paglalis, dili pagkasinabot, labi na sa husband and wife. So brothers and sisters, na mga plano sa ato ang kapika sa kinabuhi, ila-ila na wala nila giampo. Kay kung iampo manila ang Ginoo mo ingon gyud, paybawa imong bana, paybawa imong anak, paybawa ang imong igsuon, imong silingan. Dili nga magbuot-buot ng imo, makuratan na ang tanan. So mahimo yung gubot, brothers and sisters. Diya sa imong kasing-kasing, unsa man ang nadiya sa imong kasing-kasing, iya ba sa Ginoo? Imong bang gipananghid diya sa Ginoo? So brothers and sisters, kang Paulo nga mao na atong apostoles, no? Nag-aghat yun ka nato nga atong tagaan og tanan nga iyahang pagdaig, paghimaya, pagsalig sa ato ang Ginoo sa tanan-tanan natong buhaton. Kaingon siya sa Colossians chapter 3 verse 17, whatever you do in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. Bisag unsay mo pagabuhaton, brothers and sisters, sa pulong makaron ug sa buhata kini tanan-tanan sa ngalan ni Hesukristo. Pangayog pasalamat sa Ginoo ang atong amahan nga pinagi kang Kristo mo'y nagtultol kanato kanunay sa ato ang pagabuluhaton nini kinabuhi. So brothers and sisters, na ba ang atong pag-abi-abi sa ato ang Ginoo? Na ba ang pagpangayog pasaylo o pag-ampo sama sa ato ang Ginoo nga nagbisita siya kang Marta ug Mary, giabi-abi siya? Sa akong nagikaistorya lain man, si Marta
Nagbutbuot man siya siyang kaugalingon. Ang iyang giabi-abi mao man ang problema. O pagpanumbong sa iyang isigataw si Mary. While si Mary nag-ampo gayud kay hibalo siya na ay kakulangon na iyang kinanglanon nga pagkaon sa kalag. Diha sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi wherein naa ang Ginoo presensya sa ato ang pag-ampo. No? Sa atong pagpangutana, sa atong pagpangonsulta, sa atong mga problema. Dili ingon nga sa atong pag-ampo diha adlaw-adlaw sa atong pag-ampo puro nila problema atong ihatag sa Ginoo. No? Asa naman ang imong pagpaminaw? Asa naman brothers and sisters, diha sa imuhang kananang pagbuhat sa gina-instruction sa Ginoo kanimo. Gihatag kanimo. Nga naman problema man tanan imong na nabungatan diha sa Ginoo. Pareha kita kang Marta. So, brothers and sisters, wala gapaminaw, wala gampo, wala mangutana, wala mangonsulta, diretso dayon. O preparar sa angayan yang preparar, ang yang pagtuo. Mahimuot na ang Ginoo niya na. Apan, unsay nahitabo. Iyang gihatag ang problema niya dito sa Ginoo o inubanan pa iyang pagsumbong sa iyang isikatawo nga si Mary, iyang igsoon nga dili mo tabang kaniya. Sa mga problema na imong gihatag sa Ginoo. Apan sa gibalos ni Jesus, Marta, puno ka sa imuhang mga gikinahanglanon. Puno ka sa mga butang dili gani angayan nga ato ang pagabuhaton dinhi. Kay si Mary, insakto ang iyang ginabuhat. Tama iyang gibuhat. Maminaw o magtuon unsaon pagpuyo nining kinabuhi. So brothers and sisters, mo kana ang ato ang natun-an karon. O wala magpasabot pod nga puro na lang ka mag-Mary, nga puro nakaampo po wala kay buhaton. At least mabalanse po nimo. Kay kung tinuod ka nga Mary nga malampuon, napo kay buhaton mamunga po ang imong pag-ampo diha sa pagbuhat. But be willing the other way around. Puro lang ka buhat-buhat. Wala diha ang imong pag-ampo. Salamat kayo, mga kaisunan ko. Light them with my word sa sunod na po na simana sa ato ang panag-ambitay sa pulong sa Ginoo o kananang pagtuon sa pulong sa Ginoo nga kanunay iyang gihatag kanako. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.